Guys, utang tagpalya guys, oh. Utang tagpalya. Hindi utadag ng palya guys, oh. Kaya kung tanon. Karon maka gamit akong dugo guys, kay kalimit man ta. Lutag panakot guys. Lutas Bombay. Ahos. Saktan na mo na akong itlog guys, oh. Sa panakot. Sagol tagitlo guys, oh. Dua ka itlog. Ano na natog asin. Sarap. Nagluto na ko guys sa akong gikutad nga palya ganina guys. Tama na akong oil. Nga itong magiging among abuhan guys. Kahoy kay wala man may mga diferente nga mga suklong agan. Kahoy man yun. Ano na ko panakot guys, oh. Ahos. Bye. Kasi nakapula-pula. Amay. Lunod atong palya, lunod. Kaya na to kurawon guys, kaya aron dili siya kay pa. Kay wala maraman na nato kamote. Yung takloban guys. Ada yang lunod ang itlog. Tuyo.
Luto na din siya guys. So, luto na siya. Ito na gid ang akong giluto guys. Oh. Muni siya. Muni akong giluto nga palya. Luman na gid siya. Guys, mamahaw ta guys. Mamahaw ta. Muning giluto nga palya guys. Oh. Kinamot ta guys kay lami man gid ikaon ni magkinamot. Mahal ta. Halila. Halila itong sudan. Na guys, so wow na guys. Wow. Akong banana oh. Ay, wow. Nara kong utan nga palya.